Pagkongreto sa road sa Barangay Igango ay dugang pang mga proyekto pamatuod sa padayon na senso o zamis o paningkamot sa administrasyon. Gitutukan ni Bernal Tecson ang maong balita. Ani ang iyong report. Sa padayon nga pagsuporta ni Mayor Attorney Henry N. De Fuentes Waminal Jr. sa paghatag og dakong pagtagad sa kahimtang sa mga kadalanan sa syudad sa Osamis, uban usab sa hugot ka suporta og kolaborasyon nila ni Governor Henry Sibilya Waminal og ni Sican District Representative Congressman Sanso Fernando Ando Fuentes Waminal tuig 2024 nahatagan og katumanan ang pangandoy sa mga Osamisnon sa pagkongkrito o pagsiminto sa ilang mga karsada. Diin kini usa sa mga lakang nga nagpamatuod sa determinasyon o pagkugi sa asinso Osamis Administration. Usa sa pamatuod ni Nemo ang pagguhay pa lamang natapos nga pagkongkrito sa dugay ng ipangandoy sa mga residente sa barangay nga dalan sa Purok City, Manligro Street, Barangay Gango nga adunay aprobadong budget nga nagkantidad og 14,289,251 pesos and 80 centavos. Mapasalamaton nga gipaabot ni Barangay Kapitan Raymonda S. Bendijo kauban ang ilang mga katawhan sa Barangay Gango ang ilang pagpasalamat ngadto sa tulo ka mga haligi sa probinsya alang sa suporta ug pundo nga nagbugna sa maong pagkongkrito sa ilang dalan nga karon naghatag og kasayon sa ilang adlaw-adlaw mga kalihukan. Bahin sa Barangay Gango, dunay bag-o nga proyekto nga bag-o lang natapos ang concreting of Manligro Street, Purok 7, Gango Osamis City. Diin ang kantidad jud ani dako 14,289,251.80. Una sa tanan magpasalamat ang opisyal sa Barangay Gango ingon ang katawhan sa Barangay Gango diin ang tulo nato ka pillars, Mayor Indy Waminal Jr. as well as our Governor Henry Sibilya Waminal ug si Congressman Ando Waminal sa pagsuporta or sa paggahin og pundo nining maong proyekto. Sumala pa ni punong Barangay Bendijo, dako kaayo ang kalipay sa mga residente sa Barangay Gango, ilabi na ang mga katawhan nga nagpuyo sa Purok City, Manligro Street. Tungod kay ang bag-ong dalan naghatag og mas dali og hapsay nga agianan, ilabi na sa mga estudyante nga dili na magbakta sa lapukon og gubaong dalan paingon sa ilang pag-eskwela. Sa pagkakaron, gikalipay sa katawhan kay gigamit na gyud kini og accessible na ang mga katawhan, especially ang mga bata, ang mga estudyante, ang mga pupils gikan sa Purok 1, 2, 3 o 4 padulong gyud sa Gango Elementary School. Saysay pa niya ang maong dalan dugay nang ipangandoy sa mga katawhan sa Barangay Gango ug sa wala pa kini makongkrito ang mga kabatan-unan ug mga sakyanan maglisod ug agi tungod sa pagkaguba sa dalan ug grabe nga kalapok nga nagresulta sa kadaot sa ilang mga sakyanan. Sa una pa jud dugay na gyud kay ini nga proyekto nga gipangandoy sa katawhan kay inig agi gyud sa mga bata ang ato ang mga transportation mga vehicles nga muagi maingid sila nga makaguba og sakyanan kay lalum ang kuan then gravel pa to dili pa gyud level so ginahangyo gyud ni sa katawhan although taod-taod na gyud ni nga amo ang gipangandoy pero salamat jud kaayo sa atong LGU kana headed by our mayor no kay lapad nga dalan og nindot na gid kaayo karon. Sa pagsugod sa tuig 2025 aduna na usab laing duha ka mga proyekto nga gipangayo si punong Barangay Bendijo ngadto sa lokal nga pagagamhanan. Kini mao ang pagtukod sa 3-story multi-purpose building o Emergency Operation Center nga maghatag og mas maayong serbisyo ug magpauswag sa kahimtang sa ilang multi-purpose hall. Ang una ginamong gipangayo kaning proyekto nga construction of 3-story multi-purpose building or Emergency Operation Center located diri sa Barangay Gango. Yes, kaning daan kay so far ang Barangay Gango ra jud mo
wala pa yun nakatilaw o kanang nindot yung kaay nga barangay hall. Oh. Ang ikaduha nga proyekto mo ang pag-reprap sa drainage canal sa Purok 7. Diin matud pa ni punong Barangay Bindiho nga kini importante aron malikayan ang pag-apaw sa tubig panahon sa kusog nga ulan o baha tungod kay ang maong kanal na himutang ubos sa sea level nga mao'y nagdala og dakong problema og hinungdan sa pagbaha sa maong lugar. Ang usa nga proyekto namo kaning reprop of drainage canal located at Purok 7 Gango, Barangay Gango. Dito man ni na-locate sa city atong kilid sa Manligro Street kay nakita naman gud namo dito nga when naay heavy rainfall una gyud kaay malumos di dapita kay murag bilo ko andid siya ba si level then moawas gyud ang tubig di ana gyud dapit maawas gyud ang tubig dili ka flow kay tingal gamay ra ang kanal dayon wala gyud insakto nga outlet. Ni Ene, kinasingkasang nga gipaabot ni punong Barangay Bindiho ang iyang pasalamat sa Team Asenso Administration tungod sa ilang padayon nga suporta sa mga katawhan o paglatag sa mga programa nga naghatag og dakong tabang sa mga usamisnon ug ingon man kasulbaran sa dugay nilang gitinguha alang sa kahimtang sa mga residente sa Barangay Gango. Akong kinasingkasi nga pagpasalamat sa tulo ka pillars nato no kay gumikan sa ilahang suporta, gumikan sa ilang plans, program and projects na realize gyud ang amuang pangandoy, ang among pangandoy nga proyekto. Salamat gyud kaayo kay nakita na namo ang asenso sa Barangay Gango. Ang pagkonkrito sa Purok Road sa Barangay Gango uban sa duha pa ka o maabot nga projects usa ka dakong buhing pamatuod sa hiniusang pagpaningkamot og panagtinabangay sa lokal nga pagkagamhanan ug sa Asenso Administration nga naghatag og solusyon sa dugay nang gipangandoy sa mga katawhan nga usa kanindot og hapsay nga dalan padulong alang sa tinuod nga pag-asenso. Alang sa Osamis Today, ako si Bernald Texo. Salamat, Bernal.